Simrang hilin eh. Morning. Morning, precious. Aso nga naman. Kauntag kapayas. Morning, precious. Hi, good morning. Maayong buntag sa tanan. Adlaw kalag-kalag. Salamat Lord. Daghang salamat sa gasas kinabuhi. Pag pag atong matarong adlaw, adlaw sa kalag-kalag ron. Ako sa ahong padag. Morning. Good, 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 good morning. It's a Morning, precious. new day. Kaan nagkapayas. Kiloy. Ay, sila. May talaga na. Ay, naman kung gawa. Kapayas sa pabainit, kiway pandesal. Ay, sila. Ay, sila. Ah, masuso. Ay, init kasi mong lugaw na. Dopaw. Nagbugaw sa do. Ano yung hindi doon ko? Yung hito, kay mo na magilingkurag hang mata. Ay, kurang kayo. Kung gusto kang kuranan. Pag naman kita tingan hag maghidong-hidong na ko kay wala yan sa amin na impas. Buwag lang sa kamata. Hindi ako nila katuod mo. Lakaw, di ko kabasag signboard. Sa series, og ladyo. Abot na ko na ni Talibon. Ang sa amin, na, butaan nag lingkuran namang upaw. Ang sa amin, ang gili kay na kay nahawid kong presyo sa kambrason. Butang nas lingkuranan, lingkuran mahinong ipaw. Da. Human. Kapag sa kita ko no, nalay sa amin sa lingkuranan gibutang. Na, buwag na. Ato na mag maglabad ang kanunay og buhay sa amin. Ang problema ang sa amin og bawa kay ang maglabad. Pasukan na po ko dani. Ay, anak, maimbutan ng kuranan, lingkuranan, lingkuran, bigay tungtungan sa amin. Ang pasan sa amin. Umaga sa bus. Alam ko na imong gablihan. Agas kay ang gaswas. Precious. Mura. Bayad ko ka pa sa una kay tuwasan tuhan trabaho dito ang pagkabit sa mga banda. Wato na human gahapon kay dito ko bukid hatod ko biko sa gagaw. Ito, biko. Diyan kay among biko. Kapag among biko diya, katong gitapings og lunok. Kayon siya, og kugihon. Maggudgud na po kong bulanghoy. Kay, tagaan kong bulangon sa gadyaan. Diyan kinakasgan sa sudlon, Marshall Bertudaso, salamat sa imong bulanghoy ko. Og salamat sa dinahon nga tabako. Anta ko kapayas. Mo dyan ka nung kapayas, gani ko sa bahay muli. Ito na ko sa Tagbilaran, wa dyan kapayas. Kay importe kapayas sa Tagbilaran, 80 man kilo. Rokon ka sayang. Precious! Precious! Lawas na, bi! Oh! Precious! Oh, Precious! Na. Itong pagkapikas, wa nagpikas. Pusa na. Sa naman nila. Pikas ang mata, kintahay. May nga pong kakita. Saan na ni? Haraman tong sa amin nga pikas. Oh, ang mata. Kuha naman dari ang kuha. Nag bahay naman rin. Kadana among turista og karne. Maadyo ron. Kalagkalag ko no. Ay, nangalagkalag. Doon ay karne, gibit-bit. Precious. Ning. Tabangin ko dali, dali. Oh, dali, tabangan rin, dali. Oh, dali, bi. Oh, tabangin ko dali. Sa precious niya sa dugan. Nangilag mo sa ng tatay ha? Nangilag mo sa ng ungay? Wa pa mas ungay kami sa pwede. Ali nga rin, dali. Tabangin ko kabit na rin banda. Precious! Mahaw na ka, be? Be? Uy, di mong lulo ka upaw. Labay mong lulo upaw. Liwat ni mo. Hala. Iwas sa ko na ni og kabit na ni hang kuan. Serbisyo. Isa ba nag-ihaw, Roy? Friend. Eh, ihaw si friend. Nag-ihaw, lalagahang kuan. Ani eh, tari. Dugay na din ang gi kuan nga ang ibalhin karon pag dili na hanay. Ano man kay kuan kung og kuan. Madre. Oh, kabuha ning buti nga oy. Makaon na ikaw. Precious. Precious. Tubag magbaka bi. Tubag magbaka nasa man. Abi pa gawas ka. Abi sa kada ka kay init. Isod mo ni kuan. Oh. Ang karo. Adyo na. Aron kaya ma ang ataguban lang may mga sanga-sanga. Mo man yung giunag bangan ni ang katong tasuok ang saan man yung pag-agi. Ang kagi. Adyo pa nindot og buko. Ay. Good morning. Eh, pip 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 pip. Ah. Tungtong ka na eh. Ha? Balik na po to. Sa iyo mo na eh, ito ah. Isilong. Kamuan ang uban kundi kahoy. Ha? Nanay? Ihaw. Precious! Tiwason sa kanyang buwak o pangkabit init na raba. Precious! Parang tugsok sa kuan. Tuta. Tay, mukhaan na isyu tay. Wala. Panda panda kut. Panda panda kut. Panda panda. Panda panda kut. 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 Kut kut. Oh, hanibalik na sa ka sa abang dapit. Ang aming tagaan eh. Antay. Kami. 104 na, 104. An. Ah, ay, ginoo ko. Ay, salamat. Nahaman na jud. Hapsay naghang banda na. Away. Plaster na. Ah. Salamat kado sang auto lagwag madre na plastar gahang kuan banda. Ibo ko to lagi namutar pa. Daot man lagi gas. Na din nagtaga laing nasod ngabot. Kiya. USA. Dawa tara nang oh, kay jag madadun janis ang kamot. USDI, USD. USD di ay una mas gar. Kiya, bless kita Kiya na Kiya. na po na ron. Precious! TV niya, no? Ate Kia! Amin na, babe. Ate Kia! Ala, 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 no, no. Kung dato lagi nilingi na ko white. Eh, Bless, bless, ate. Bless bless. Ate! Di uy habog. Mura mas Kiya. Kay dakon. Isa man na. Kuhalin. Uy, isa mo na. Kuhalin. Hi! Tita! Nalog mo na. Kami na. Tita, bless, bless. Bless, tita, bless. Bless, bless. Yee! Ah, pacha, pacha. Ano mo lang? A few moments later. Yes. Yan nas Kiya. Ala, sige bilang bagay ito precious ni Kiya. Nalipay na ka? Nalipay ka na ni tita o ate Kiya abot? Ha? Nalipay ka, precious? Hoy, ito bang? Ito bang, ito bang. Precious! Nanay. Hala, bye-bye. Lipay ka? Lipay? Ha? Lipay? Na sila? Hala, nalipay doon po bata. Nangabot sila ulit. Hala. Ate Kia. Ah, sa Ate Kia, babe. Tapok may karidot, bisag wala kumpleto. Hala, hala. Yeah. Bye-bye. Bye-bye. Wala. Wala, wala. Bisaan na. Oh. Nagkatawa ni noon. oh, Bye-bye. Bye-bye. Birthday among video ng adlaw. Ah. Tapok ang mga apong gamay. Duha na taon ka apo nagkaabot. Wala. So, ang tatay. Kung kamanggol sila may bata. Dalim ka sa bahay mo kang kamunggay. Anak na may bata. Ay, kinsa na bata? Tung tung kalakan. Kinsa na bata? Ang bata. Ay, sa akong nai. Alam maling laro nila. Mapasa ko karon kay. At sa matigil na lang sa Precious na lang ka ra. Ay, kuha kamunggay tinod? Gitod. Precious, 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 precious. Ang ang Tanda ba, Flor? Munang kiya, Flor? apo. Sa gamay pa, murang kiya na mo. Ito sa kamot ha? Murang kiya sa una no. Mura kong kiya, murang kiya sinaw. Padoy imodel sa Palmolive. Imodel ka sa Palmolive. Ah, Hala! Kailan ko nito ganyan kay dugay pakuha dito si Za. Dah, ibang natawag ko pag abot, lipot ko, tapos agi kayo, ari ko agi, di ko mag-istorya. At ko agi agi likod, to. Taman. Ipakaon na ni mo paon eh. Ah, di ay na. Wa pa. Mo di nagkisi-kisi na, kay nagkaon ako ng isang ingka. Ingka Herlin. Iya. Ingka Herlin. Lalay. Tiya ka na lang bebe. Sige, sipat sa Lagi intan. Tiya lagi intas miya kay bitaw. Para kinaraan ba? Siguro tayo na mami. Sa bakang orasan niya abot rami nga mura magkagulilong. Ato likos-likod lagi nagbarag-barag ko ganito ko tuog. Murag barag sa mga nang wakwak. Kuha ko kamo guys. Ang kita ko pag ginawa kay bug. Ay, bukod ko na. Ngano yung nagluto man ka? Ha? Nagluto man ka? Hay gutom. Nagluto man ka? Nagkagidlay gani ko kay ko yang nabira gani na kay. Kisa may gasakdan ni man. Wala kay ug masad. Di og masad pa ko Wa. kwarto makita kong dalton. Moadaw na. Mo nang uha ra ko sa kaundoy ni hay hay. Dahil ay na precious na taon ni Merlin. Yan ay. Lingkuran po. Tara biya, mura lay kong pidudido. Kay makita kong dalton ang mga ag Mas kabi mo sila silang sa dang awang. Nga wa ay mga jud kong kamuti. Ang awang. Tinawag jud ko basa. Mong lula ni nang precious. Na mong lula ni nang ha. Sian, mura ra ko rapid. Namira-bira ra ko sa Mura pag nang sa pura si Ay, agwa para is precious. Unahan. Unahan. Ang kala precious nga na ang hala dan sa Sabi ko, mga man mo. Ingon man. Way tuganay kay di kami tao. Di matug. Mo kan matug ang adlaw. Wa pa. Hala gud kang bata ako. Tanan tanan. Lalaki pusa pusa pusa. Di ka matug Pusa. kuan ha naas Pusa ko no. maya ha. Pusa ko no. Adyo kay di di ka batch. Di ka Di ko makabats. Pareho ra, di pareho ra man gatasa pero hindi na buhang gatas. Kay pas panag sa ratot dyan. Undoy, undoy de, ay di pirmi. Ay ay. Okay ba? Gilo ka bitaw. Basta. Oy, ano ba ni? Asa na ba ni gato ang ayos kay? Asa Di mo nga naganahan. Mo ang mukha ano na. Ah, Ang tanaw dali kang gikan. ang liguna na na Ito ah. Ang liguna na pag-abot na ni di pa niligon ang. Ha? Pag-abot na ni di pa niligon hangin sa Aso. Ito bungkag ka bungkag na. Dai no, dai pag-abot na ni di pa niligon. Ano nang kaphang mo pa kusog nga mga agwa. Yun pa pero karon diri Hay ka nagabhang. Mabigil bang ipon ko na imo nang pa nang kaphang. Gerain le bapaw, gerain. Ora na pagkalimot Mura pa ni sa dai. Mura pa ni mo. Mura pang hirlin gamay. Ihangan ko sa Tanawa, tanawa, tanawa. Oh, Mura pa ni tangkaan ha, wa mga tangga, grabe ko naman mga Pareho damos. Likon mo. Sa baro na. Iza, niyo tubogin jo. Tag, mura ba tagtiguang na mo. Way hugasan ja. Kung biya ko na. Ako, Hugasan na na. Sada na kay na isang lula na tag. Problema na Ano na ha? Kaya ko. Ang kusog grabe ng pipit tay, mangawat ng pagkain. Gago ko kay kung nagipon dali. Ano sa akin nali nalinga mamis bata dali. Mubal gina pagkura kay maghuka dam dai. Okay? Tapos bisis yung asa mo? Huka na dito, huka na dito, huka na dito. Hala, inuhukom ko ko sa kanay. Mo mo balin sa pagkura kay bay nay. Pusa ka? Mabalin. Matro buhol ka man ni pa ko Kuha na na oh, salawa pa oh. Kuha na na oh. Tas liksi bitaw. Nay, ikadaog nay. Dag na nila. Kay ikadaog na nay nimo. Ay, bugat na. Ako na kay luto kang sinabaw. Buan na ba kanay? Buan na ba kanay? Pero di mo Precious dali. Hala, kaon na kayo bibi bangawat og bijabas. Bangawat og bijabas. Luto pro. Ang tagso ang awang. Kam kang awang. Tuwa lagi gitagaan akong inday. Ang awang. Tagaan ko sa awang. Tuwa basak. Sir Cruz sudanan. Unsa man? Si Precious. Aw di na. Upaw isod na ko.